pangutana sa tuwang follower nga si Emiliano Ayuban. Attorney, nakapalit ang akong papa og yuta apan wa kapahimui og papel. Ang tubag niya na Emiliano, pahimuin na kana og papilis ang inyong yuta. Ang palit pahimui og deed of absolute sale. Ebidensya nga ang imong papa ang nakapalit. Abogado ang labing mayo mohimo, unya notaryuhan ug dunay mga testigo nga makuha, labing mayo sab. Karon human sa deed of absolute sale, ipatransfer ninyo ang tax declaration sa ngana sa imong papa adto na kamo sa assessor's office. Iklaro sab og unsay classification anang yutaa, kung alienable, undisposable, kung pwede ba nang mapanag-iya og pribado. Susiha ang lot status dito sa DENR. Ug pwede gani nang matituluhan, labing mayo matransfer usab ang title ngadto sa pangan sa imong papa. Patituluhi, i-check og unsay mga requirements sa Register of Deeds. Peligro ng yuta nga way papilis, risgo nga rehistro og lain, risgo nga mailog ang yuta.